uh, shout out sa nagsunod sa Bilis Rangan, followers, subscribers sa Bilis Rangan, shout out yung tanan. Shout out day ni Sir Elipon Subiral o si Ryan Kagawad Panayaman o si Roy Panayaman o sa akong si Onjis Dado Kupal, Jingjing Caparos, Oliver Caparos o June Caparos o si Caparos Jr. o sa tanan kayo sa akong isuon to sa layo nga si Elisa Carson Kupal o si Left Carson tura Dinopol Kupal o sa tanan gyud nga isuon. Nade karon guys sa sapa no sa Baguan Sarangani Province, lindot kayo lang sapa guys, tinaw kayo kung ato makita karon sorti yung lamia sa tubig tan-awon guys. Karon guys makita na to ang view sa sapa no diri sa Baguan o paingon na dito paubos guys, lami kayo tan-awon guys. Dili na ako ni kantahan guys kay ako raw sa guys aniya sa dinhi sa sapa sa Baguan, river sa Baguan, Sarangani Province. Karong adlaw mo Biyernes karon gitawag og Biyernes Santo guys o sa kuan pa Holy Week. Makita na to guys ang mga bukid diri dapita, lami jud kayo sa imong tan-awon nga makawa gyud guys sa mga kaguol bisag tuod natay mga problema nga nagyan guys. Ang tanan natong problema kung diri sa bukid na ang lapas ng hangin mawa gyud ang ato ang stress sa mga problema nato nga gihambin sa atong kinabuhi. Diri guys ato ang maginusara ka guys, malingaw ka og tan-aw sa mga bukid sapa nga tin-aw kayo, makita nimo guys ang tanan sa paingon dito guys. Kita na to guys nga indot yun nga tan-awon ang diri sa bukid sa area sa Baguan, Sarangani Province o sa tanan nga nagsunod sa Bilis Rangan. Sa tao tinyong tanan og maulang ni og hinaut-unta nga dili mo magsawa sigulay kanta nga pagsunod kanunay sa Midli Sarangan og shout out nyo what's to